EJ estudyante sa kinder sa Bonbon Elementary School ug nahimong sentro sa atensyon sa pagsayaw sa Sinulog uban sa Tribu Bulaknon sa Barangay Babag, Cebu City. Sa kabibo sa bata, si Governor Pam Baricuatro nalipay ug nihatag og pahalipay. Dili kay kuha na siya, iyaha yung kabubuton nga siya ang musayaw. Muapil gid siya sa kuan, Sinulog. So naapil sa naa siya inig mag-rehearsal? Naa jud, practice kada gabi naa gid ni siya way absent. Sumutan-aw siya. Oh, muapil gid siya. Dayon kausar siya sugduan sa coach nila, namin sila coach good. Makamao man gid siya mo nagipapil na lang gid siya. So wala gyud nato siya apil. Wasad mi nagdahom nga ingon ato ang mahitabo. Nga malipay di ang mga tao tungod niya. Sa iyang gipakita nga kabibo ug kaanindot mo sayaw, nakahatag og lingaw sa mga nananaw sa Sinulog ang 6 anyos nga batang lalaki nga si 𝗕𝗔𝗧𝗔𝗪 EJ taga Barangay Bonbon. Si Governor Pam Baricuatro nalingaw sa performance ni EJ ug iya kining gi-imbitar sa Cebu Provincial Capitol. Salamat kayo Bob sa imong kuan, sa imong paggihatag nga gift sa bata. Sa imo sa pag-imbitar namo diri. Ako si 𝗕𝗕𝗓𝗕𝗓 sa bagong liderato manginlabot magpakabala tungod kay atol ang sugo.